Mga batang estudyante nga nagtuon silang leksyon daplin sa kalsada gamit ang danag sa suga sa establishmento o sa mga nanglabay nga sakinan. Una nag-viral sa social media ang hulagway sa mga bata. Sa nato ang ilang sugilanon, pinaagi sa akong RTV Presents. Boracay ang ngit-ngit nga paraiso ang tawang sa dapit gipuy-an sa upat ka mga bata kansang hulagway nag-viral tungod sa pagtuon nila sa ilang leksyon daplin sa kalsada gamit ang suga sa mga establishmento o sa nangaging mga sakinan. Gipangalan nila sa sakit nga tourist spot ang dapit tungod kay daplin kini sa sapa diin nahitabo usab ang sunog sa nakalabay mga buwan hinungdan nga wa pay suga ang pipila ka mga mulupyo lagip na ang panimay sa mga bata nga nag-viral. Hilabihan kangit-ngit o gamay kaayo ang agianan nga gamay sipyat lang mahulog yun sa sapa ang mga muagi. Naabot namo ang barong-barong nilang Lian, Trasmonte o sa iyang unom ka mga igsuon. So literal yun nga home along the river daplin sa sapa inilahang balay kung ato makita usa ka tiil lang nato sapa na. Okay. So mo ni di ta gani kadayon silahang balay tungod sa kagamay o niya mamintana lang ta. Hello. Ara. So makita nato ang ilahang kahimtang diri. Ang iwag sa lampara lang ang naghatag og kahayag sa sulod nila. Diha silang barong-barong. Naatol nga naghukad sa ilahang panihapon. Gamit ang bahaw sa guldukot ang gisawan sa ilang pamilya. Human ini, nagtapok usab sila sa ilahang pagtuon sa ilang mga leksyon. Tiin gibutang nila ang lamparilya sa tunga. Wala mi suga, dari lamparilla lang amo ang suga. Dami sa tuon na makaskwila mi tarong. Nganong wala mo'y suga? Nasunugan. Di ba ka mahadlok diri nga pertibang kuyawan inyong balay Mahadlok sila niya, wam tila yung kapaingnan. Wa pa ba nga tagak diri sa mga anak? Halos sa tanan sir. Ang uwat sa tiil sa 6 anyos nga si Junver ang handumanan sa iyang pagkahulog. May na lang kay naluwas siya. Sa may mong gustong mahuman, mahimo kang saman. Eskwela. Ang igagaw nilang si Monica, tulda lang ang gipuy-an, uban ang 5 ka maigsuon ug ang iyahang mga ginikanan. Dugay na wa mo'y suga, nganong wa man mo'y suga? Na may sunog, napagngan mig suga. Delikado kung magbaha. So atong ipakita ilahang igdaanan, nya ilahang murag gamay nga kusina, gamay pod nga kaldero. Unsay sulod ani mo ang kaldero Monica? Ha? Saging. Saging. So saging ra yung panihapon? Kinahinungdan nganong nangita og kahayag ang mga bata aron makahimo sa ilang mga assignment. Distansya ra ang ilahang balay sa kalsada busag gikinahanglan pa nilang mulakaw agi sa sikit ug piot nga dalan ug mulabang pa sa paborito nilang sidewalk nga study area nila. Dinhi sila nakuha og hulagway ni Jay Labra ug i-upload sa social media. Matod sa mga bata, dili kanunay nga magtuon sila. Dinhi kay badlungon man sila sa barangay tungod kay delikado ang ilang kahimtang. Gipasabot sa mga bata nga sa gayon lang nga mahutdan og gas ang ilang lamparilya ug adunay assignment nga ilang himuon. Mapugos sila sa pagpangita og kahayag. Baguhay lang gipahigayon ang groundbreaking sa pabahay para sa Filipino program sa SRP sa Cebu City. Makabenepisyo niini ang mga informal settlers ilabi na kadtong anaa daplin sa kasapaan. Unta maapil ang mga nagpuyo sa Boracay ang gibansagan nga ngit-ngit nga paraiso sa dakbayan sa Sugbo. Ngayon migtabang na wala mi suga. Lisod kayo, piminti mi madto sa karsada. Lisod jud kayo ni sapa. Ngayon migtabang. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo ug kini ang among short dokyo.